Maying hapon kanang tanan mga kaigsoonan, aniya na po usab kining tulumanon ang Kini ba Kamatuoran. Dinhi kita karon nanukad sa Plaza Independencia. Maya gani dinhi karong adlaw, adlawong Domingo, aniya kay sa tong naandan nga tulumanon nga diin ining mong tulumanon inyong madunggan ang nagkalain-laing mga pangatarungan. Maya nining orasa karon aniya kami haduol ni ining monumento sa mga OAR or Order of Augustinian Recollects or mga recolitos, mga kaparian o praile nga ningabot dinhi sa Pilipinas niadtong 17th century. O gani ana dito sa ganiha amo gikuhaan og footage 1606 until 2006 mao ika 400 ka tuig sukad sa ilang pag-abot sa Pilipinas. Kay kini nga tong nasod mga igsuon nailawom kita sa Espanya sulod sa 333 ka tuig. Gikan itong tuig 1565 hangtod 1898. Hinungdan nga ang ato ang Independence Day mao ang Hunyo 12, 1898. Mga igsuon, ini karong kahaponon inyong madunggan ang nakalain-lain nga mga mamahayag. Depende sa ilang barugana na uban nga may pagtuog Dios, may uban usab nga walay pagtuog Dios. Unya, dili na kita maglangan atong unahon ang usa sa atong mga nailang debatidor the same time Catholic faith defender, Brother Lino Lukay-Lukay. Mayong hapon, Brother Lino. Ngalan sa manong sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsuon, ni amin diri duha ra nagtuo nga dunay Dios o nagtuo nga walay Dios. Ako nagtuo nga dunay Dios. Kay daghan na kayo nako na bahayag diri nga there is God. Wa by reason alone. Wa nothing happy without because mo nga makapahayag ko din kayo. Umana ko sulit ito. Doon na dahil nang utana ni mo. Maabot ko. Punta kang lari. Makumpinsan yun ito ko. Tungkol na itong pag-sultihan na ko. Nga akong ipahayag kanil tayo tula. Nag-doon ko. Now. Doon na yung objection. Objection. Nga matut pa sa walay Diyos nga ang pagtuo sa Iglesia Katolika walay siguro mo na ilang pasyatam ilang isulti labi na itong kauban ni Rudy Rakasa nga si tuana sa kwan laing nasun siya abroad na kaya ako nage ako ni hubaron ako ni tubagon ang ilang objection ang Iglesia Katolika nga ang ilang pagtuo walay siguro. Now, ang faith o ang belief diferensya walay kanang lain meaning of faith o lain usab meaning ang belief. Now, unsa may meaning sa faith? Faith is sure. Faith is sure. Faith is a guarantee. Faith is a substance. Faith is certain. The things to be hoped and to prove or evidence the existence of reality. The things cannot be seen. Kaning faith mo ning nadili ni mo makita apat na kang belief mao nga ang pagtuo sa mga laing tinuhuan nga mao ang wala Dios ang pagtuo belief ang belief niya ang pagtuo gyapon baron sa Binisaya pagtuo gyapon ang faith pagtuo o belief pagtuo. Now faith is a trust or opinion, the things to be hoped and to prove and to the things cannot can be seen and there is a hope, there is a hope and cannot be seen. Mana ang belief niya, ang meaning sa belief.
kahit si Kristo na sa Juan 20:26 nga ang pagburahan kuno kadtong nagatuo nga nagatuo nga kani nagatuo siya burahan to nagatuo siya nga bisan wa niya makita nagatuo siya apan dula sa pagtuo nga burahan kadto ang mga tao nga nagatuo nga naay nga nakakita jud siya mo nay belief nakita jud niya kaning mga iglesia mga walay Diyos tuo siya na nga what na ang makita lamang mo nay belief makita lamang mo nay pa sa si Kristo lahi pero sa dictionary ang faith the dism belief ang kahulugan belief pero ang kaning hubad sa dictionary dinahap ba murag kamunggay nga giharos murag kamunggay nga giharos samtang si Kristo nagingon nga burahan kadto ang wala makakita nga bituo kaysa nakikita nga bituo pero dana na nay specific term nga lahi ang fit o lahi usab muna sa desa kwan bis kadto gani sila rin patay naman ron kadto sila rin mga ako siya gipangutana nga pag kung sa may meaning sa faith o kang belief matupari pariyara muna si Kristo dili lahi niya si Kristo nga lahi ang faith lahi ang belief kaya ang faith dili man makutmat dili man mo dili man makakita ka pero na samtang ang belief na aplikado na to sa wala Diyos kay naman ay five senses kanang by seeing by smelling by tasting by hearing and by touching pero kuwang na mga iso ano kuwang na kay by reading wa nila i-appeal kato si Rizal nganong ito o talo wakang kita ito nganong ito o nga na ay Rizal gagipatay sa katila tungod by reading history wa nila i-appeal na i-appeal pa na nila by reading the Bible na ay Diyos by reading the Bible na ay Diyos pero sila di mo tulang ito anak by reading so maunay na ka-diferensya nila so giginahanglan na to ang by reading nga naman bisan wa nakakita ato pero naaman sa history may by reading makita na to oh. Naay ginahanglan mo to sila nga naay basa sila Bible nga naay Diyos yun aron dili sila maiwan now ang faith o ang belief difference sa Diyos hinoon sa kaning nama decree of the apostles ningon I believe one God the Father pero makuha ni mo ma-identify na ni mo kay nga naman kay ang faith wa may verb may verb ang faith samtang ang belief dunay verb o sa may verb sa belief verb sa faith sa belief believe samtang ang kaning-ganing faith wala sa verb mapugo siya pre gamit sa verb sa belief na ano na kaingon mas anang Iglesia Katolika I believe one God with that is faith bangang imo ingon nga I faith sayop mana kay ang faith wa may deal nga mahimo nga gikan sa pronoun nga I imo ni mo ang faith nga verb niya kinanglan nga imo yung pangitaan o verb ang pero dunay complete grammar na maunang kinahanglan yun nga ikaw Rodi kinanglan may bago ka sa grammar may bago yung grammar kay aron maingon ni ana nga di ka
Kan mas sibang. Di ka masibang. Ang imo mga panunti, di yun masibang. Takto yun sa puntarya sa world. The world grammar. Ang kung sa grammar, ang grammar kini mauniya si science that use of correct your language. No? Muna yun po. Muna tinahanglan ka rin. Itinahanglan ka ang grammar. O, tinahanglan yun. O, dinilan ako ko nung. Nagkakay. Salamat. Ngayon. Salamat Brother Lino Lokay-Lokay sa imuhang maayo kayong pumahayag kabahin sa grammar. Mga igsoon, sumala pa ni Brother Lino, importante kayong mabasa kung natang Biblia. O niya, dun ano sab nato ang grammar sa Biblia. Kaya ron nga magiyahan kita kung sa pasabot niya ng maunga stansa o versikulo o kapitulo nga itong ibasa. Karon mga igsoon, kung inyong huna-huna nga sakto si Brother Lino, inyuhan na sab na tungod kay iyahan mabutong bahin. Karon ato sa paminawon ang atong higala nga debatido din sa Plaza Independencia the same time usa kayo manest si Brother Rode Rakasa. Maing hapon Brother Rode. Maing hapon Brother James ug sa tanan natong mga viewer sa internet sa ilang YouTube ug sa Facebook. Maing hapon kanatong tanan. Mga kaigsoonan, bago pa lagi yung nisultis Brother Lokay-Lokay, matod pa niya pagtuon mo Rode. Siyang nagtuon wa kita og kibaw. Di ba ang kaanang pwede niyang tuon niya, huwag kita sa kibaw. Pangutanoon niyo mo, pila may mong Diyos, isa usa, kisa may ngan, insya amahan, anak, espiritu, grammar na! Sa naman yung tao niyang kalaki, uy. Pangutanoon niyo, ingon ang among Diyos, usara, matapang linulukay-lukay. Upang utat, kisa may ngan, sa amahan, anak, espiritu, kining tulo usa. Oh, 3-in-1 oraman, niskapi, ay may grammar na magkaigunan. Pangutanoon kang usa niya, tuloy mo ito bak. Nya mayon kuno sa grammar. Grammar baguin taon ng lukay-lukay. Nya utlo sa ni siya, yung sa kanya sila, wa man ay mag-Ginoo, itis na. Utlo sa ni itis. Nganong itis man eh? Di man ni mutuo sa among Ginoo. Mutuo ka ni sa among Ginoo, di ka ni mutuo. Utlo sa ni itis. Akabisan itis at me. Prangka mo itis me sa iya, yang Ginoo. Nya sa akong Ginoo, di sa nang tuo, itis sa katutuha ka. Mahumitaw ni mga kaeksonan. Nga klaro kayo ng Biblia, mga kaeksonan. Ato lang ngunin ko sayon kay ni amang Dios Biblia mga kaigsoonan sa gipadayag 1:3 nag-ingon din rin nga bulahan ang mubasa ni ining basahuna kining Biblia ug ang mamati ni imong panagna ug nagtuman sa naisulat ni ini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Klaro kayo nga bulahan day mubasa sa Biblia si Brother Lokay-Lokay purting basa niya alaot may resulta ngano man mga kaigsoonan. Ni ay sugo sa Diyos mga kaigsoonan nga di ko siya mutuman. Sugo man is Ginoo. Muning alaot gini sila. Naingon sila bulahan kung nung nagbasa sa Biblia. Nagbasa ni siya bro, dim to man atong distingan ha. Amos 4:4. Miingon ang Ginoong Diyos. Katauhan sa Israel, pangatlo kamo o pagpakasala sa balaang dapit sa Bitil. Pangatlo kamo sa Gilgal o pagpakasala sa inyong kutob sa inyong mahimo. Atong mo sa Lokay-Lokay, napakasala na ka. So, ayaw na, Brad, magkadaot. Sugo na si Ginoo. Nga nung sugo man si Ginoo. Ningon ang Ginoo, moal ni si Jesucristo sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Paningkamot yung magkasala ka, buhang maluwas ka. Lokay-Lokay, ni apa sa sugo man si Ginoo. Amos 4:4 pagpakasala. Kay ang makasala, maoy iyang luwason. Paningkamot yung kana. Unya, daghang kang isultis, Biblia mga kaigsunan, na ato yung mabasa mga kaigsunan. Sa Ezekiel 20:39, nag-ingon ang Ginoong Diyos, simbahan ninyo ang inyong nga Diyos-Diyos karon, o sa umaabot na panahon, o ayaw na ninyo pasipad e ang balaan kung ngalan. Ipasimba ang Diyos-Diyos. Kay sa Daniel 3:11, ang dili mo simba sa Diyos-Diyos, itambog nga to sa nagdilaab na hudlo. Daniel 3:11, subos Ginoo, ipasimba ang Diyos-Diyos. Nasukay-lukay, di man yun eh. Taro kini itambog ini Diyos, no? Di man kini masimbab, si usao ni mo. Sator pa, kini sila, mauna iwa magtuman sa kasulatan. Iko lang kung nagbasa ang kasulatan. O niya, daghang kang isultis Ginoo din ay makaiksunan, nga dili yun na ito ang ngayong hukman din ba, kay ang Ginoo ugod, balibali man eh, ningon mang Ginoo nga, gibuhat ko ang kahayag, gibuhat ko ang kangit-ngit. Ingon siya, gihimo ko ang kalinaw, o gibuhat ko ang gautan. Ako ang Ginoo, mo'y nagsulti ni ining tanan. Isaias 45:7. Kinsay gahimos daotan ang Ginoo.
kinsa sa gahin mo sa maayo, ang Ginoo gyapon. Ang kadaot lang lukay-lukay, kaangi pasangilan ang yawa, nawa na ba yawa, nagbinuang. Mahon niya makaiksunan, ang Ginoo ra gyud nagbinuang, kay siya man sa'yo maayo. Siya ra sa'y hatag, siya ra sa'y bawi, kanang Hope 1.21. Magbasa lang mo sa Hope 1.21, ningon ang Ginoo, ako'y magahatag, o ako usay magabawi. Kining Ginoo hatag bawi man eh. Mamatay mingan ka ani, na parean ni lukay-lukay, klaro man yun ang maimpirno, kay sumas Biblia, di man mo tuog Biblia, di mo tuman. Dakang giniingon si Jesus magkaiksunan. Si Jesus miingon, mahitungon sa ako makaaway, na dili gusto nga ako maghari kanila, dada sila dini, o pamatya sa akong atubangan. Kasi yun ang kaanang Jesus, doon na ni siya kontra. Kanina mga kontra, o dili na mutuman niya, ipapatay yun niya mga kaiksunan. Satur pa, kining Ginoo, maura ganin mo patay. Deuteronomio 32:39b. Walay laing mupatay akuran ingon ang Ginoong Diyos. Klaro kay ang Biblia, unya ayaw gyud ninyo pasanginli ang yawa kay kanang yawa di gyud tawo na mupatay. Makabasa ganin mo sa Biblia nga ang yawa nakapatay. Anhan ako sa inyo ha. Wa gyud yawa mupatay makaiksunan. Klaro dinhi. Unya man kaiksunan sa Deuteronomio 12:16, miingon na sad ang Ginoo. Ayaw ninyo kana ang dugo. Ibubo hinuon kini sa yuta sama sa tubig. Unya iya pa yung gipakapinan, ayaw ninyo kan ang dugo. Leviticus 11:7, gidili ang pagkaon sa karni sa baboy. Naaga na sa Biblia. Unya, sa Amo 6:4, alaot kayo kamo nga naghigda sa mahalong nga katre o nagkaon sa karni sa nating baka o nating karnero. Alaot din ang magkaon sa karnero o baka, alaot yapon ka. Ngayon, niingon na lang ang Ginoo, makaon ninyo kini ang timos, apan-apan o dulon. Ipakaon na yung timos. Naunsa man eh, kamo ko naman kaiksunan. Kaning Diyos ni Lukay-Lukay. Ipakaon namang timos, apan-apan o dulon. Nga di tapakan o baka, di tapakan o karnero, di tapakan o baboy, di tapakan o dugo-dugo. Unsa lang itong kanon, timos? Nga mukaon ka ng timos, Lukay-Lukay. Nga di man mukaon timos. Mauna man kaiksunan. Nga kini sila man kaiksunan. Ilang imater pa nila ang Biblia, nindot no kayo. Nindot ang bakanon ng timos. Naunsa naman taong kalukay-lukay. Leviticus 11:22. Mingon ang Ginoo, makaon ninyo kini timos, apan-apan ug dulon. Wala ikalukay-lukay, kini kaon na sugos Ginoo. May pangyawa kay mukaon pangyawa og fresh chicken. Kay nahimo nang bitin ang yawa, gisilutan mo sa Ginoo. Makaon ka nag-abog, gisilutan Ginoo. Pero ang gikaon fresh chicken, di mo sopak man ginang bitin. Kay kini Ginoo pataka man sa tabi lima kay ipakaos ang abog. May bakal ng Ginoo, ang bitin pagkano ni mukabog. Ningon sa tawyaw di ko anay, ara lang ko fresh chicken. Aga lang pangyawa kay fresh chicken man, lukay-lukay kay timog sa may bakaon. Pasti lang paita. Mao na lukay-lukay magtuon jud kani. Kay kining Biblia lukay-lukay, ni adi ni ang tanan. Unya ningon ang Ginoo sa Mateo 10:24. Dili kalinaw ang akong gidala, kun dili espada. Magbangi ang mga amahan batok sa iyang mga anak nga lalaki. Og magbangi ang inahan batok sa iyang nga anak nga babae. Klaro kayo ang tuyo dos Ginoo magkabangi. Kay ngano magkabangi man? Kay og pulos kun siya maayo iyang unsa may itambog ni sa impierno? Maningkamot yun ang Ginoo nga magkabangi mo. Kamo supa ko kay unsa may itambog dito sa impierno? Og pulos lamo butan, ningon ra bang Ginoo jutay ra kay malangit. Deuteronomy City ang labing jutay yun. Muna paningkamot yung kalukala ang Ginoo, naningkamot yung mga kaiksunan, naningkamot yung Ginoo nga jutay na gawin malangit. Unya, kay purti man daghan na si lukay-lukay grupo. Minilyon man na sila. Ang mga Suryano, saan? Purti daghan na grupo ani. Para gano'y impirno. Mga may nasuha at Biblia. Naingon mga Ginoo, jutay na gano'y ang akong luwason. Deuteronomio City. Maubitan ni mga kaiksunan, kinilagi Biblia. Kung ato gano'y sundon pagmaayo mga kaiksunan, daghan kay dinhi mga kaiksunan nga ato gyung masabot. Kay dili sa Biblia mga kaiksunan na ako'y nabasa diri sa Salmos 73:3-5. Ang mga daotan wala magantos sa kasakitan ug maayo sila glawas. Wala sila magantos o kalisdanan sama sa nahiuguman sa ubang tao. Unsa day mga daotan mga kaiksunan? Wala magantos sa kasakitan ug wala sila maayo sila glawas og wala magantos o kalisdanan ang mga daotan nga tao. Unya man kaigsunan sa Mateo 21:31, giluwas sa Ginoo ang mga daotang babae. Sa Josue 6:17, si Rahab ang daotang babae, giluwas gyapos Ginoo.
satu orang yang makaiksunan, kini dia mengaburikat sekolah, mau ni champion, mau ni makunan itu langit. Kena amas mati ubah itu untuk tete uno. Nasinas lukai lukai, atom tahun empir no, luwe kini, mau bita makaiksunan. Sahob do si size, ang mga makasasala, nagpuyo sa kalinaw. Bisag ang ilang Diyos, maulamang ang kaugilingon nilang kusog. Mauna among kusog makaiksunan. Kini among Diyos, itawag nila mo kusog, kina kinaiyahan. Maunin lukay-lukay, di ka mutuos among Diyos, iti sa kandako. Dagang salamat o may ngapon. Salamat, Brother Rode Rakasa, sa imuhang maiking pamahayag. Mga igsoon, kung inyong sundan ang mga biskulo ngayang gipangsulti, naagitong tanan sa Biblia. Apan, kutda ginyo'y basa, unya dayon, tatanawag ginyo kung sakto ba ang pagsabot ni Brother Rode Rakasa. Kaya kung sakto yung pagsabot, kuyog mo niya. Pero kung sakto ang pagsabot sa uban niya ng mga kauban na muring nga nisulti, kuyog usap mo nila. So mga igsoon, ang musunod ni Brother Rode Rakasa, makinig usa-usab sa mga Catholic Faith Defender, the same time lay minister sa Cebu Metropolitan Cathedral, Brother Rode Cabaron. Maying hapon, Brother Rode. Mga igsoon, maying hapon. Dihay nang utana na. Ngano kuno nga ang simbahang Katoliko daghang ay mga larawan. Larawan sa mga apostolis, larawan sa mga gabirhin, may soon kana sila mga larawan sa mga balaan. Ngano man, ang mga balaan ang gahom sa Diyos, nakigtagbo sa mga tao, ang iyang gahom. Akong basahon ha, ni Anis kanang buhat sa mga apostolis. Ang undere, isinoybe dosi. Natungod ni Ana ang mga masakiton, gipanadaan og mga panyo, mga tapis na dapat sa lawas ni San Pablo, sila na naayo. Og ang ilang mga sakit, naayo po ang tanan og ang tapis nga dapat na dapat sa tao nga nasudlag yawa ang mga yawa ng mga dautan ni Karil ug Dagan. Una nga ang mga balaan, ang gahong sa Diyos, gibalik, giintampunga, dahimus lang instrumento na makigtagbo ang gahong sa Diyos, pinagis mga balaan. Una nga, ang mga Katoliko nidagop sa mga balaan ngayog tabang pananglit larawan ni Señor Santo Niño. Inigpista Señor minilyon ang naa mamistahay padong din sa atos sumbo. Ang uban limang ka, eksperyensya ni nako. Señor Santo Niño, salamat nga nabuhi ang ako, anak. Señor Santo Niño, salamat in tao na nakadawat ko grasya na nakapasar ko sa board exam. Na ang gahong gigamit ang imahe Santo Niño na makigtagbo ang Diyos sa ang gahong ngatos katawahan. Nakaroon, kaning mga balaan na namatay na, ang ilang kalagpuas langit, ako basaw na, naanis pinadayag, sa esnoybe, akong basaw na, o sa pagbukad niya sa ikalimang timri,
nakita ko ilalom sa laran diha ang mga kalag sa gagipamatay tungod sa pagwali sa pulong sa Diyos. Ola, ang kalag sa mga balaan puana sa langit padayong tagbasa. O sila na nagsinggit pagkusog, Ginoong Diyos, dugay pa ba nimo hukmi ang kalibutan? Una nga ang taong mamatay, ang lawas sa may ilubong apan ang ilang kalag mubalik ngadto sa langit. Buhi! Unya kay tuwa na mas langit, nakaambit sila sa nature sa God. Kambit! Kung saan pa nang litsin sa nature sa God. Sa pagka-all-knowing. O, kinsay mo diyang up nila, nasayod sila. Kinsay mihang yun nila, nasayod sila. Nasa Bible ay. Libaw naman mo ini, andatog sila sa room. Nangamatay. Karon, ang dato, mihangad man sa langit. Ug niingon, Amahan Abraham, kaluyin taon ako. Sila saro nga nasin mo sa bakan, pareha diri. Padadag tubig, yan tudlo, ito sa tubig, hilabihan, inita diri. Dito bag sa Abraham, anak, ang taga diri, di na makana diya. Kadun ay dakong ay bumaw na nagali. Sa ito pa din na sa katabangan, kaito na sa impirno. Pero katong mga tao nakasala, nasala pa, dili mato sa impirno. Mamatay ka, makasampit ka sa mga balaan na tuwa na sa langit. Ang mangkana, kung nakakita ang mga Katoliko, wata masayop sa pag-duol sa mga balaan. Na ako basahon sa kineng Hebreo. Hebreo 6:9. Doon na mo'y Bible niya, pakilialan. Swatch mga apostolos sa Hebreo. Chapter 6, verse 10. Kay ang Diyos, dili niya ikalimtan ang inyong buhat, ang gugma, nga inyong gipadayag alang kaniya pinaagi sa inyong pag-alagad sa mga balaan. Na! Una nga ang simbahang Katoliko, mga bumbong na ada mga larawan sa mga balaan, kunya musampita nila, patabang ta nila, kay makatabang sila. Ang uban, waman. Ilang magayang dauto ng balaan nga ang Diyos ray sa piton wanay labot ang uban ay dili oy mismo gani si Moses naghimo og larawan sa kirubin pagkahuman gighimo ni Moses larawan usa gisulti si Diyos ni ining larawan sa kirubin ako makigdagbo kaninyo. Usa may busabot, magkitagbo siya. Ang Diyos di mamakita. Ang iyang gahom, na pinagi ni larawan, masinatin niyo ang gahom sa Diyos, ang milagro ng ang gahom, muduol mo. Siya, muhikap lang. Magsoon, sa panagot ang puso, ang naitabo sa India, si Mother Teresa, ang mga Protestante, ang Muslim, ang mabudisim, isang kamot, nga kami saksi, nga kanambayhana nga madre sa India, buhi nga santos. Kusa may nabuhat ni Mother Teresa, pirtigod, wapay na kahimo, sa tanang pundok sa mga reliyon, ang nahimo ni Mother Teresa. Gutom sa Ethiopia, gutom sa Sudan, limang kayang gikudakan. Kunya gidanya dito sa Amerika, sa Washington DC. Panahon ni Presidente Nixon. Dito siya. Oh, Mr. President,
naginhanla ng tabang na sura, mga matay ng bata, way kaon, puanada plin sa sapa, kaon laglapok. Anda ko kayong milagro, na inisakay na sa plano, mananid lang ang pasakya ko kay mo adto ko sa presidente sa Amerika. Pag-abot dito, huwagin si Presidente Nixon mabalipan. Duha ka dagkong aeroplanong mother plane. Gisak. Gihap. Gipuno sa arena. Na pag-abot dito, hala masa. Sunod. Dito sa Japan, nihangyo siya. O sa gipada sa Japan, tubig. Tubig kong mga tambal. Tambal sa dingki, tambal sa ilanat, suka kalibang. Ito siya. Munang dago kay mga dago kay mga milagro. Nini mga balaan na atong gidangpan. May son ko, kamu nalay huna-huna. Hayeng santusa nga diin ta mo dago. Alang sa panabang atong ikinanggan. Daghang kayong salamat. Og bayong hapon kaninyong tanan. Daghang salamat Brother Rode Cabarón sa imuhang maayok ning pamahayag, pagtubag sa mga pangatarungan. Usab ni Brother Rode Rakasa og sa uban pa nga mga atheist nga diin nagsupak-supak sa mga tawo nga mutuod Dios. Karon mga igsuon, ang masunod ni Brother Rode Cabarón mao kining usa sa mga batan-on nga Catholic faith defender og debatidor din sa Plaza Independencia. Brother J. Carlo Badinas, mayong hapon, Brad. Mayong hapon, Brad Jim. Mayong hapon, Karatong Tanan. O, Brad Jeffrey, mayong hapon. O, sa atong mga tigtanaw sa atong programa, Kiniba, Kamatuoran. Mga igsoon, anhin ako sa gisgutan pa ni Brad Rudy Rakasa. Ato tong tuliron, ato tong tarungon ang gisulti ni Brad Rudy Rakasa. Kay matod pa niya, ginkounter ganun niya si Brad Lino Lukay-Lukay, kay matod pa kuno niya nga, si Lino Lukay-Lukay, itiis kuno siya. Kay dili ko namutuo si Lino Lukay-Lukay sa Diyos ni Rudy Rakasa, di jud mahimo nga si Lino Lukay-Lukay maitiis. Kaya nga naman, kay kanang Diyos ni Rudy Rakasa, wa mana di mo na existido. Pero kining among Diyos, naaman jud ni. Pero di lang na mo makita jud sa kanang amo jud kanang preso sa butang nga makita na mo. Pero kanang Rudy Rakasa yung Diyos, mugna-mugna rana siya unaw-unaw, kunuhin na ako nun si Diyos. Wala ka ni Diyos si Rudy Rakasa mga iksuon, oy. Nya unsa may tuhoan ni Lino Lukay-Lukay nga wa man jud na exist nang iyang Dios. Be. Wa man mo exist iyang Dios, bao na nga ayaw patuhoa Rudy Rakasa kana si Lino Lukay-Lukay si imong Dios kay wa jud na imong Dios. Oh, but buhat ra man ni Rudy Rakasa pagpalami ba para tuhoan pud ka sa uban pong naminaw ba. Pero lakto pag asulti di ko na may tiis si Lino Lukay-Lukay gud kay wa gud ni Dios si Rudy Rakasa wa gud na wa ni Dios wa na mo exist ang Dios ni Rudy Rakasa mga igsoon. Kining atong Dios kinaadyo ni siya mapamatud-an ni nato pinaagi sa mga butang nga dili mabuhat na sa tao sama sa gisgutan ni namo pa kani adto pa ni aging madjong Domingo nga dunay mga butang nga dili mabuhat sa tao pero mabuhat ni sa Dios sama aning adlaw kinsa gutang sayantista nga nagbuhat anang adlaw kanus-a mo na buhata sa sayantis bi kanang adlaw nya kanang hangin kinsa gutay gabuhat anang hangin kana barong kuan isda makabuhat karo dira ka sa isda. Nya kanang isda mabuhi unya iso ibutang nimo sa dagat mabuhi ang isda unya manganak nya makabuhat ka na Rudy Rakasa tingali makabuhat kag isda pero kanang isda nga duan-duan pero makabuhat ba kag isda nga sama karon nga inigbuhat kanang ibutang nimo sa dagat mamapdos unya manganak makabuhat ka na Rudy Rakasa di jud ka kabuhat na ako di isa ko kabuhat na pero nganong nito umaminga na ay Dios kay tungod kay dunay butang nga dili mabuhat sa tao pero mabuhat sa gitawag na mo og Dios mga igsoon. Muna nga ayaw jud mo pagpatuo din sa kang gisulti ni Rudy Rakasa. Bisag naa pa sa Biblia ang gisulti ni Rudy Rakasa, timan i mga igsoon tiwasa jud nagbasa ang gisulti ni Rudy Rakasa. Kay nga naman kay si Rudy Rakasa mubasa og Biblia iyang putlon-putlon. Sama atong iyang gikutlo nga gisugo kuno ta sa Dios nga pakaon ta kapanapan Timos. Ang iyang kutloon katong Leviticus 11:22. Tanawo na to, kita ba'y gisugo ani? Tanawo, Brad Rudy Rakasa, kita ba'y gisugo ani? Leviticus 11:21-22. Kay, pakanon magkami dyan minimo ka og timus apat-apan. Gawas lamang ni atong adunay mga lutahan.
tunga-tunga sa tiil, paa, nga mo ilang gamiton sa paglukso sa yuta. Mahimo niyo silang kanon. Makakaon ninyo kining musunod, tanang klase sa dulon. Timos, apan-apan. Unsay gigamit ni sa atong Ginoo, sa Ginoo, makakaon, makaon ninyo. Sa ito pa, ang naa na itong higayuna, kinsaman, tiwasag basa, ang Israel miingon. Ah, ang giingon sa kingnan sa Diyos, ang taga-Israel. Mauni ang gigamit ninyo. Wa dyan, miingon ang Diyos nga, kamong mga taos di kalibutan, kaon mo kapanapan. Aka na, apil ko, ana. Apil po ka, ana, brado, di nakasa. Kaon ka kapanapan. Pero unsa may giskutan, makahimo kamo pagkaon ninyo ang gigamit. Miingon kag ninyo ang naa na itong higayuna. Kinsa may gisugo, ana, taga-Israel. Muna, ayaw pag-apil-apil, Rodira Casa. Kanang wala ni nato sugo. Dili mo ni atong sugo. Pagsugo sa Diyos ato, dili in town kita'y giingnan ato, Rodira Casa. Mga taga-Israel, Leviticus, Kapitulo 11, Versikulo 22. Busa, ayaw mi pagka nagapanapan og timos, kay wa jutay labot anak, Brad Rodira Casa. Dunay para ato, ani Brad Rodira Casa, kanang gisgutan ni Kristo. Ah, gisgutan ni Kristo. Pero, kining nasa Leviticus, timan iwa patamataon ang higayuna, Brad Rodira Casa. Ang giatubang sa Diyos ani, silang Moises, si Aaron, og mga taga-Israel. Busa, mabasa kitag Biblia, Brad Rodira Casa, tiwason sa tao na tugbasa, Brad Rodira Casa. Hangyo lang ba, tiwason na tugbasa, para ang tao ba nga maminaw sa atong programa, medyo malamdagan po ba? Unya, unsa pa gisgutan ni Brad Rodira Casa? Kay matod pa kuno niya nga, gingon dito nga, ang Diyos kuno, ah, si Kristo kuno, ni Anis kalibutan, dili day kalinaw, kundili panagbangi, kagugot. Oy, si Kristo nakasulti ato, Brad Rodira Casa, kay natong higayuna, good, ang mga parasiyo atong higayuna, wa man mutuo ni Kristo. Oh, muna nga, alang ni atong mga parasiyo nga, wa mutuo ni Kristo, matod pang Kristo, kagubot akong gani, pasabutan na ba, nga dili dyan mo patay Diyos si Kristo, kundili, alang ni atong mga parasiyo nga, wa mutuo ni Kristo, dili kalinaw. Kaya nga naman, kaya wagod sila ipagtuo ni Kristo, wagod sila mutuos pagtulunan ni Kristo. Muna, niingon si Kristo, wa kumuani, ha, ni atong mga parasiyo ba, nga wa mutuo ni Kristo aros kalinaw. Lain naman sa kaya si Kristo muhatag to kalinaw sa mga taong wa mutuo niya. Pero tinuod ba si Kristo nangita gubot? Dili gubot ang gianhin ni Kristo mga igsoon? Dili gubot. Kay kung basaho na to ang Biblia, kitag na nanadahan niya si Kristo mataw, ang usa ka bata mataw, sa babae nga ulay, o pagatawgon siya amahan nga walay katapusan, Diyos nga labing gamhanan, prinsipis sa kalinaw, prinsipis pagkigdait. Unsa di si Kristo? Prinsipis pakigdait, dili prinsipis kagubot, dili prinsipis sa kagubot, kundili pakigdait o kalinaw mga igsoon. Muna nga, kanang gisgutan ni Brad Rodira Casa, mas maayo lagi ato dyan ang tiwason dyan o basa. Kaya nga naman, kaya kundi lagi na nato tiwaso basa, malibog masata. Pero kita, alam niya itong mga wa masayo, no, malibog man dyan ta. Pero kung magtuon dyan ta sa itong pagtulunan sa itong simbahan, dili man dyan ta maglibog mga igsoon. Mubasa po tag Biblia. Kaya nga naman, kay kung di sa tamo basag Biblia, tingalig mailat po ta sa mga lalaing pundok, di ba? Mailat ta sa mga lalaing reliyon. Unya, unsa pa'y gisgutan ni Brad Rodira Casa? Nga katuyang gisgutan nga, daghan kayo, matod pa kuno niya nga, kining Diyos kuno na, kanang Diyos kuno na mo, nagsugo kuno nga pagpakasala, o yang gikutlo, tong Amos 4:4. Nga, iya pang giing na si Lino Lukay-Lukay, pagpakasa, para malangit ka. O matod pang Rodira Casa, nindot kitag sulti ba? Pero nindot lagi, pero sipiat mo sana. Kaya nga naman, kay timan iragiro dira kasa, katong imong gikutlo, Amos 4:4, dili gapon mo kami giing na nana. Timan ina ro dira kasa, pagsultis ginuwa na, usana siya gitawan to reverse psychology. Like for example, ako amahan ko, doon ako'y anak. Tungod sa kabadlungon sa akong anak, akong giing na akong anak. Hala sige, inom pa diha. Hantod mahubog ka, hantod magsinuka, mapuno ka sa sinuka. Munang reverse psychology, Brad Rodira Casa. Pero di ko na kabubuton ko na ko, amahan ko ako lang anaon akong anak. Nga hala, sige, magsugo ko pagpakasaha diya. Tungod sa akong kalagot sa akong anak, ako na lang ginana. Pero di ko na akong sugo. Good. Muto, pag-ingon sa Ginoo, pagpakasala mo, katawhan si Israel. Kaya natong higayuna, good, ang katawhan si Israel natong higayuna, nagpakasaha naman, wa naman mo, wa naman mo simba sa Ginoo, wa naman mo simba sa Diyos, wa naman mo simba sa Diyos, dito naman sa mga Diyos-Diyos, muto ang Ginoo ningon, sige, pagpakasaha mo. Pero maoba dyan ay sugo sa Ginoo, nga magpakasaha ta, dili oy. Basaha, Brad Rodi, kay tigbasa man dyan kag Biblia, basaha ko ng sira 15-20, ang imuro sa basaha mo, Brad Rodi, kasa ka na, ano sa pabor-bor ni mo? Basaha sa ko ng pabor sa mo, agod.
Sira 15:20. Unsay gingon sa Dios? Ang Dios wala musugo ni bisan kinsang tao nga magpakasa. Sa to pa wa jud magsugo ang Dios nga magpakasa ata. Ngano di man jud nabasaon ni Rudy Rakasa? Ngano ang iyang basaon kanara mang kuno pabor niya? Sa to pa Brad Rudy Rakasa, basa asad ang pabor pud sa mua Brad Rudy Rakasa. Ay kay pagbasa-basa lang kay nga pabor kunuhay sa imo. Roma sira 15:20. Nya unsa pa giskutan ni Brad Rudy Rakasa? Gisugo kuno tas Ginoo nga pasimbahon taglarawan. Oh. Katong giingon ni sa Dios mga igsoon, pareha gyapon to sa pagsulti, reverse psychology gyapon to. Kay ngano man, kay ang giskutan sa Dios nga simbaha ninyo ang iyong mga larawas mga Dios-Dios, ang mga Israel natong higayuna mga igsoon, kay didto na lagi nagsimba sa mga Dios-Dios. Didto na nagsimba sa giila nilang Dios. Buto ningon na Ginoo, ala sige. Gilargahan ba? Ingno na to giuyuna, agikan ingno na to ba nga gisakyan kung unsay kagustuhan sa tao? Ala sige, simbaha yung mga Dios-Dios. Inana na nga porma. Oh, tanaw na to kung unsay mahitabo, silutan jud muna ko. Pero sugo ba dai sa Ginoo nga pasimbahon ta sa Dios-Dios? Dili, Brad Rudy Rakasa, kabaw ka na Brad Rudy Rakasa. Naa na sa Bible, Exodo kapitulo 23:5, nag-ingon ang Dios, ayaw pagsimba og larawan sa Dios-Dios, kay ako ang Dios nga abubuan. Sa ato pa, kung ato nang uyunan og sakyan ang unahuna Rudy Rakasa nga nagsugo kuno ang Ginoo nga pasimbahon tag Dios-Dios, kanang iya jung sugo ba? Na, kung mauni kita ra kuno kita ra gilibog sa Dios ani. Ang Ginoo ko nagdili gud pagsimba sa Dios-Dios. Nya pasimbahon na ta nang larawas si Dios-Dios. Sa ato pa ang nasipyat ani dili ang Dios. Ang pagsabot ni Brad Rudy Rakasa nasipyat kay ang giingon sa Ginoo, simbahan yung Dios-Dios, gisakyan lang kay unsay kagustuhan sa tao. Sige, nagsimba man kamo sa inyong Dios-Dios, simbahan na tan-aw na to, di ba mo silutan ako? Masilutan mo. Sige, mo na mga isoon. Nga, oh, mo na mga isoon nga katong giskutan Rudy Rakasa, ato jud to siyang tiwason ha kay para dili ta malibog. Daghang salamat, anhila ko kuto mga isoon, og maayong hapon kana tanan. Salamat Brother G. Carlo Badina sa imuhang pagtubag sa pamahayag ni Brother Rudy Rakasa nga sumalapan ni Brother G. Carlo wa day gitarog basa ni Brother Rudy ang mga bahin sa Biblia nga yung gipangkot kaniha. Muna mga igsoon, kung sa inyong huna-huna sakto si Brother G. Carlo Badinas, tuuhin ninyo siya, sunda ang mga biskulo nga iyang gipang hatag o gipang mention kaganiha ato siya pagtabog. Karong mga igsoon, niya ang musunod ni Brother G. Carlo Badinas mao kining usa og sana og naila nga debatidor og mapaubsanon nga Catholic faith defender din sa Plaza Independencia, at the same time tag iya sa lamian nga Siumay sa Tisa, ang original nga Siumay sa Tisa, Brother Jeffrey Kelio. Sa maayong hapon, Brad Jeffrey. Daghang salamat, Brad Jimboy Labonita, sa imong pagpaila. Manya, sa pagkakaroon, maayong pagtanaw sa akong misis diha sa Tisa, si Lisa Keliosa. Iyon na usahan sa akong mga amigo diha sa Tisa, si Brad Kevin de la Sirna, na nanak po yun diha sa Sunflower, Tisa, Cebu City. Oka, Brad, tayo Ernesto, nagin sa Luyos Capillas Tisa, may pagtanaw ni mo diha, Brad. O niya, ato na ko sa kong punto mga kaigsunan. Amo ning tabangan si Rudy Rakasa, kay may kayong dag-istorya ko. Basta may kayong dag-istorya kinigtahuan na, niya, muna itong giingon nga, kung may mutubag aning iya mga istorya, makaingon ito nga, tinuon sa diyan, okay na, ama sa Biblia, mauna diha nga, amo ning tabangan, kay wa mo na rin ang iyang kauban sa nga si Brad Adolfo, kay naiapa to, time ngayon, tagsaan rin na mo, pero kinilo siya, gitabangan ko na mo, kay ang iya kong prinsipyo mga kingsunan, mura masagog ka ng supak sa atong tinuan, pero may nalang ni si Brad Rudy Rakasa, kay kaniyan to din yung tuog Diyos, pero karon mubasa na magbiblia, mubasa na si Biblia, unya, mura, usay, masipyat lang siya sa pagsabot. Masipyat siya sa pagsabot, sa to parang arang na lang ron kay sa una gani, di gini siyang tuo. Niya mingon siya ang wayo ko ni Diyos, kay itiis mo ko na siya. Pero pagkadugaya na, ningon siya nga, doon ako na siya Diyos, kanang kuhan, kanang impersonal, kanang mga, na ako na sa kanang mga kinaiyahan mo na iyang Diyos. Mao na mga kaigsunan, niya mukutlo siya sa Biblia, arang-arang lang kay murag mukutlo na siya sa Biblia, sa nya pero iya lagi usahay iyang ihapak na to ba ang mga mabasahan na ang murag supak sa atong
sa upak sa atong kanang gituhoan nga unsa ning Dios. Kaya ang atong Dios, doon na may salabutan o kabubuton, niya may naghupot sa usaka gahum. Nga gahum nga, gihupta niya nga, way katumbas nga gahum. Daku kayong gahum nga dili hitupman. Mao na ang among Dios, pero ang ila gahum raman kuno. Gahum raman kuno niya. Saan ang gahum kung way maghupot ang gahum? Mas mayo pa rin yung kanang, mas mayo pa kayong tao kay doon ay gahum nga yung gihuptan niya ang Diyos noon. Way naghupot, ana, unsaon pa gamit anang gahum nga way maghupot nga usa ka doon ay salabutan o kabubuton. Mauna nga ang Diyos, labaw pa na sa gahum nga ilang giingon, kaya ang Diyos mag yung naghupot anang gahum, dili kay gahum, gahum ra, way naghupot. Ang ila, mauro nang gihuptan sa among Diyos, busa ang labing dako, mautong naghupot, dili ang katong gihuptan. Mao na nga ang ila katuro maghuptan kay gahum ra magkuno pero kining ato mao gyud dako pa ni sa gahum nga naman kay maguwi naghupot sa gahum mao mo gamit sa gahum aron bisay unsay iyang buhaton makontrolar ni ang tanan tungod kay naa may gahum nga iyang gihuptan. Mao na nya iya ding basahor bato dito isa ang Dios mao rugi mo patay nas di termiyo 32 nga ako ray mo patay ako ray mo kanang muhatag og kinabuhi ingon siya naa gyud ang tanan siya mo patay siya ra mo muhatag og kinabuhi sa ning Dios ninyo nga kuan ya wa sa maguna-una nga ang Dios ra gyud may dunay katungod sa pagpatay tungod kay siya may tag-iya ining tanang mga butang lakip na kita siya ay tag-iya nga karon kung ikay mo patay sa imong kagulingon patyon ni mong imong isikatao nakasaha ka nga naman kay dili man imo. Siya may tag-iya na di sa ito pa, nakasaha ka nga ito sa tag-iya. Mauna nga kung ikay mo patay, nakasaha ka kay giing na ka nga ako'y tag-iya, ako rin mo patay. Pero kamo may mo patay, mauna nga daku kay mong sa adto mo na ko ibutang dito sa gitawag na itong impirno. Mauna, adto mo maglunan dito sa linaw nga kalayo. Mauna mga kaigsunan, mo ibuot ipasabot ana. Kaya ang tag-iya, di gyan mahitabo nga makasaha siya kung iyang patyo ng iyang mga but, ang iyang mga binuhi sama anang nagbuhi kag baboy kung imo na patyon kay imo man na wadyo kay saha pero kung dun na gay mangawat umo pasipa ani imong mga binuhi aw itanggong yung kangadto sa bilangguan ngano man kay dili na imo nang gipatay mao na mga kaigsoonan ang Dios labi na ang Dios way labot awa siya'y labot sa gitawag na tug balaod sa to pa kay way labot sa balaod di gyud siya makasangan naman mo masay labot sa balaod kanang atong giingon balaod na sa tao gihatag na niya nga to sa tao balaod para mo isumbanan aron kung imong masipyat na nakasaha ka mao na buot ipasabot diha mga kaigsoonan dili kay inon mo nga kay siya may mupatay ah nakasaha nang inyong Ginoo kin ni patay ang yawa nga wa makasaha wa gyud makapatay inyon ninyo inon ninyo dautan. Ha? Ya, ang Diyos noon nga mo hindi patay, ino ninyo kumayo. May kayong nag-istorya sa, lalo kayo nga, may kayong nag-atik-atik ni mga tawa na. Ha? Ayaw yung magtuo na yun, kay pirtike na sila. Gitag na nanindaan sa atong Ginoo nga dunay mo anhi. Dunay mo anhi ko din nga maayo kayong manulti. Ayaw yung magpadaan na lagi. Mauna ang Ginoo, nagpasidaan ang daan. Nga, kining mga tawa na, dili yun na to angay. Nga, ato da yung sundon nga naman. Kay, wata kay bogi, unsan na nila pag atik-atik ng ilang basa diya niya, ipahaom din nila sa ilang pagtuo ba, nga pagtuo sa nga wala Diyos ba. Mao na ila ha? Nga, mingon pag yun siya nga, mian niya ang itong Ginoo, dili sa mga matarong, kundi dili alas mga dautan. Ika din ang Diyos sa ninyo, mga dautan may anhiyon. Ha? Ang luwason kuno niya, katong mga dautan. Ah, wasa maguna-una nga kitang tanan puro makasasaha mao bitong mianhi siya sa makasasaha tong nagkikitang tanan makasasaha man mao iya tanggianhi aron luwaso niya kitang tanan ya kitang tanan makasasala man unya nga nung ingon siya nga dautan ninyo Ginoo kay ang makasasala may iyang luwason kinsam da iyang luwason katumgyong nangahug di mao to iyang luwason kay nangahug sila sa
sa kanang pagpakasala, nahug sila, ang hawason tas Ginoo, ngadto sa atong nahulgan nga maong sala, aron kita maluwas. Doon na siya mga pamaagi, ana, nga aron ta maluwas, tungod kay nangahulog ta, tang kitang tanan sa pagpakasala. Mao nang kita mo yung giani, kadtong tanang tao, nga naman, kay kitang, kitang tanang tao, nangahulog man sa pagpakasala. Mao may ani siya, aron luwason niya, kadtong tanang mga tao, nga nangahulog sa pagpakasala nya kitang tanan man nya nabagoy buutan na to dinhi tanan tibuok kalibutan abgi buutan na to wa kitang tanan mo yang giani ang tanan nakasala ang tanan nakasala mo na hinungdan nga atong Ginoong Hesukristo mianhi gyud sa kalibutan pagluwas sa tanang katawhan dili kay katulong makasala nga purong ta kasala mao na da nga basik si Rudy Rekasa nagtuo siya nga wa si sa nya kay wa say labot sa pag-anis Ginoo pero wa niya na ang ato Ginoo buutan kayo giapil na siya luwas nana mga pamaagi aron siya maluwas pero kung iya ning buhaton iya ning tuhoan ang gianis atong Ginoo ihatagan niya og mga pamaagi aron siya maluwas kung iya ning buhaton maluwas gyud siya dili kay moingon tang way Dios nya kung da aron pildi ka ngano man kung naa silutan man ka pero kung wa away mo silot atong tanan ngano man tabla ta kay buhay mo silot. Pero kung na, alcance yung ka, busa, ma, brother dear kasa, hinahina na tagkamang kay ang Diyos na ba? Nagtanaw, nagihap, matagutlo sa atong kinabuhi, iyan ang kudlit dito. Nagikudlit na niya dito, o nagihap ang tanan ni mong mga kalihukan din sa kalibutan. Kay hukman ta, di, ang atong kalaghukman, sumalabas na buhat sa atong lawas. Busa mga kaigsoonan, ang akong tugon o akong ipadangat kaninyo, sa di pa ko matapos atong huna-huna og maayo. Nga ka ng mga tao nga may kayong manulti, kaya murag tinuon yun, magbantay-bantay yung taanan nila. Nga naman, tungon kay, kung madagay ta sa tintal, kay kini sila mga anak sa yawa, man sa di sila, mayang kayong nagdagay tintal ang yawa, liwat man kay mga anak ni sa yawa, mao na nga, magbantay-bantay ta, kay kanang yawa, may kay mo tintal, ang ilas ang anak, may mudag tintal, sa magbantay-bantay ta na mga kaigsunan, o niya, mag-ampo ta kanunay sa Diyos, nga naman, tungod kay, siya mo itong gituhuan, dili ka itong mga way Diyos, kay kana sila, mas kuam na sila, naginhanglan pa man sila nga makabaton o kanang malamdagan sa Espiritu Santo. O niya, basin malamdagan na niya sila, mubalik sila sa Diyos, doon na pa'y panahon. Mga kisigunan, dingin lang ako kutob niya, may hapon kanyang tanan o daghang salamat. Salamat, Brother Jeffrey Giliusa, sa imuhang maayok yung pamahayag o pagtubag sa ilang sa mga pamahayag sa mga naguna ni Maganiha ilabigyan nila ni Brother Rode Rakasa, nga diin sila gituohan nga dili sila motuo ni ining Biblia nga pulong sa Dios. Mga igsoon, kining among programa mga igsoon, kung nakauyon kamo ni ini, giaghat kamo sa pag-share ni ini gamit iyong inyohang mga Facebook accounts tungod kay kining mga programa makita kini sa YouTube o sa Facebook niya. Don't forget to comments below kung unsay inyohang mga suggestion, unsay inyong nasulti sa among programa. Kung nakauyon ka muna ining maong tulumanon mga igsoon, mahimo niyo kini nga balik-balikon niya, i-share ninyo sa uban aron sab nga mukatag, mukailap sa kadaghanan ang maong nga mga kasayuran nga angay na itong hibaloon bilang mga tumutuo sa Dios. Inya mga igsoon, kini nga among programa, matag Domingo ra kini apan na mukuha kami lain-lain nga mga isina aron sab nga dili lamang pang relihiyon kundi dili lakip usab ang mga historical places dinhi sa Cebu o sa tibuok nasod kun mahimo. At tungod kay gikinhanglan usab nato ang kahibalo kay sumala pa ni St. Augustine isa nga a word is like a book if you do not travel you only read one page. Ang libro ang kalibutan sama sa usang libro nga kundi ka mo biyahe usa lamang kapahina ang imong nabasahan. Muna mga igsoon nga kining maong tulumanon inyo kining makita sa Facebook o sa YouTube. Unya dayon i-share ninyo pinagi sa mga Facebook accounts nya ayon niyo kalimutan ang pag-comments kay kung unsay mga maing topic inyong nahuna-hunaan try nyo comment sa amon ang mabasahan unya din mo ni amo ang hisgutan sa sunod na po yung mga higayon. Hangtod sa sunod higayon kauban nila ni Brother G. Carlo Badinas, Brother Rudy Rakasa ug mga kaubanan ilabigid ni Brother Jeffrey Kiliosa nga mao ang tag-iya sa lamian nga siumay sa tisa. Awo kini inyong ubos nga alagad sa kanginan Brother Jimboy Labonita moingon. Daghang salamat sa inyong paglantaw tibuok kalibutan. K-
God bless us all.